Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ja, 31 anyos, single, lumulupyo sa Zamboanga del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati nako sa akong panit nga nagtuo lang ko nga allergy. Apan, mas grabe pa di ay ni Ana ang akong gibati. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa tuig 2020 nga may namatikdan ko sa akong panit. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa maning gamay nga puha sa akong wa nga kamot? Kusion ako, be. Uy, kalain. Mura man og dili ko mubati og kasakit kon kusion. Naunsa man ka di ay ni? Ja, Ma, naunsa ka? Nagsige ka magkusian ng wani mong kamot? may napuwa sa wana kong kamot ma ba? Kani-gani o. Unya ko na kong kusion. Di naman kumubati o kasakit. Wala dyan sakit ma. Gipaak tingali kag mananap. Oh, butlang sad kain ni. Waman po ko kabantay nga napaakan ko. Butangi lang na dito ointment dito kaw. O katong haplas na ko nga medyo halang-halang. Aron mawa na. Katol ba? Di pod ma. Wala gi ko'y bation. Mura siya og way buot. Uy, naunsa makadena. Basin wala siguro ni Maoy. Basig gusto ka. Nalang yung tingali na kapaak na ako nga mananap. Naunsa naman yung taon ng mga panghitabo ron, uy. Nisiaw man yung virus nga COVID. Naukay ang tibuok kalibutan. Kinahanglan ko nutang magpabakunang tanan. Matlok man ko anak Maoy. Sa COVID? Aw kahadlukan, yun, uy. Kay tiaw mo nagmataptan ta na i-quarantine man kuno ta. I-isolate ta aron kuno ta ang dili makapanakod. Ladaghana narabang nangamatay. Ang akong gikadlukan ma. Ang bakuna. Bawon sa? Ngano gutong mahadlok man kag bakuna nga maumang tang magpabakuna aron dili ta mataptan. Pero kung may gipamati kuno ka ma, dili man sad kuno maayo. Sama anang hubakon ka o. Kay basig dili ka kaagwanta sa reaksyon sa vaccine. Kay may gibati day ka. La, kanideng gibati na ko sa wana kong kamot ma. Ha? Naa pa day na? Oo, oy, naapa. Wa man gud ni mawa. Unya, unsaon man nato ana? Nag-ingnan man tas barangay nga magpabakuna tang tanan. Kay kuyaw manggudog ikaw simba kong mataptan. Manakod ka unya sa uban o baka namo nga kauban nimo dinis bay. Sige na lang, uy. Magpabakuna na lang ko. Hala. Naunsa man ning akong kamot? Ma! Ma! Mama! Gano ka oy, kuyawan man lang. Ma! Ma! Awa akong kamot, oh. Saman? Nanaghan lagi hinooning namuwa. Ha? Oh. Hala. Ja, Ma! nakapanamin na ka? Ha? Kaya nga naman di ay, ma. Naapot ang pamuwa sa imuhang naong. Unsa? Ala, kahadlo ka ni Maoy. Pag-ilis. Kaya ipa-check up ta na kag doktor. Allergy. Allergy lang di ay ni Doc. Resitahan ni kagtambal ha nga imong matumar alangan ng imong allergy. Nituura gyud mi sa giingon sa doktor nga allergy lang akong gibati. Giresitahan kog tambal adto. Apan, wa gihapoy alibyo. Mao nga naabot mi og Cebu og patambal sa usa ka dermatologist sa usa ka inilang hospital. Ug ang findings, nagpositive ko sa sakit nga leprosy. Unya, anong naamang ko ni sakita, ma? Dili ko kini madawat. Dako pa kong pangandoy sa kinabuhi, ma. Ay na, nalang ka ko uli.
Kay may referral naman nga gihatag ang doktor nato sa ka Rural Health Center sa atong lugar. Mapatambalan ra ka. Pero kadugay sa usa ka tuig nga medication. Manadlok ba ako yun eh? Ay nalag paulita sa ato. Ug adto na ta magpatambal dito. Mamaayo ra lagi ka anak siya. Mamaayo ka ra. Taon naman ko nagtumar sa akong tambal. Pero murag mao gihapon, way kaayuhan ang akong sakit. Niya pa man gihapon ang pagpamuha sa akong panit. Jack, Ma, nang imo ang pagkaon. ma, ako ba, nagsige kog tumar sa akong tambal. Mura lagi ako gihapon ko maayos ha. Ma, di na gyud ka ako mamaayo, ani. Mamaayo ka, uy. Wa pa ba ka makahurot gyud sa tanang mga tambal nga giresita nimo? Kuwang na lang ko og tulo ka stab sa tambal, ma. Pero mura lagi gihapon og way alibyo sa gamay. Tiwason lagi una nato ang imo ang tambal. Muadto ko ron sa sentro ha, aron sa pag-request na pod sa imong tambal. Ay, nahutdan ako no sa sentro sa imong tambal siya. Nag-request pa ko no sila. Apan, wagit ko no'y miabot. Hala, unya makaundang ko ani tumar sa akong tambal, ma. Oh, basin ko noog ni ani sa mga butika. Magpalit na day. Akong suguon si Papa Nemo sa pagpapalit. Hay. Kapangitaon ba sabdi ay aning tambala, oy? Wa kang kadapa. Mao lagi. Karon human pa niyo tumuadto ko sa sikbit atong lungsod. Mangita ko ni tambala. Ay. Wa yun ang imong mga tambal sa butika dya. Wa yun. Nadindiin na lang ko pagpangita sa tanang butika. Wa yun. Ug nag-follow up sad ko dito sa sentro. Wasab ko no. Unya, naunsa ra ba ni murag nang hupong na ra ba ning akong tiil? Og sakit nga, wa na ko katumar sa akong tambal. Natagbaw gyud mig pangita sa akong tambal, apan wa gyud sa mga butika ug wa na sad sa among sentro. Sa usa ka buwan nga wa ko makatumar sa akong tambal, nagka-worst ang akong gibati. Namuha ang akong panit ug nagburot-burot. Nagkadaghan sa akong naong ug namurot sad ang akong mga tiil. Mura kog nang hupong. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Nagsugod lang unta sa gamay nga puwa sa akong kamot ang akong gibati. Apan human ko pabaksin, pag COVID-19, nilukop man hinuon sa tibuok kong lawas. Natrigger ka sa bakuna ang akong gibati. Ikaduhang pangutana, ingon ang doktor diri sa amo nga allergy ra ang akong gibati. Apan wa man mo talab ang iyang giresita nako, mao nga naabot mi og Cebu og patambal. Leprosy man kuno ang akong sakit. Nganong nasakit man ko ani? Nga wa man ni sa among kaliwat. Ikatulong pangutana. Usa ka tuig ang akong medication sa leprosy. Apan tulo ka stab na lang unta ang kuwang, nahutdan og stock sa sentro o wa sad kini sa mga butika. Nisamot ang akong gibati. Mubalik ba ko sa uno sa akong medication kay nakaundang man ko. Ikaupat og katapusang pangutana. Dako pa kaayo ko og pangandoy sa kinabuhi. Unsa may akong buhaton aron maulian ko. Kay gusto unta kong mamaayo, kay dili ko gusto nga makatakod sa uban. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ja. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, nanin sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam na ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction
specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka na padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o ribas mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is the importance of small steps. Short, small steps, no? Bisag hinay pero kanunay. So, dili na to pugson nga atong lawas nga mao ni lihok nga kuan grabe ko kaya makaya lang. Basta kanunay, permanente. Abot ra gyapon ang gusto nitong mahitabo sa atong kinabuhi, no? Ang atong magtalab po karong adlaw si J.A. 31 years old, walang gibutang taga ko niya sa Sambuanga del Norte. Kumusta na ba si Undog Michelle Goda sa agoy sa nang Leroy dia sa Sambuanga, no? Og mga team family, no? Dia sa Sambuanga del Norte. Musta naman day si Head Guard Jerome Solis, mga security officers, Saldi Tampos, Lloyd Pukong, and Jeffrey Luberas. Tito, diya sa DOHTRC Argao ni sila, mga Blue Guards ni sila. Tito Kabakoy, diya sa Alicia Buhol, Mahayahay, Kandihay, Buhol. Mga Galagar, Monter, Bertodaso family diya sa San Ricardo. Mga Iskol, Manto o Capistrano family diya sa Barangay Kinachawa, San Ricardo, Southern Leyte. Mga taga-Paho, Valladolid, musta naman si Inday Ludi Diligero, Nila Buscaino, si Ma'am LB Sango, Pelboy Diligero, Flordi Alan Japit Lani na Vasquez. Dolores Galarion o Captain Butad Jaime diya sa Sugod, Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Sa oy mga kuanday no abito nag-text na ako, oy mga Diharme family, si Risitis Gonzales o si Ma'am Grace o si Brad Boy Diharme, no? Mga Marty ba to yung anak si si kato naghatag na kong saha sa saging, salamat. Nawag tang na kong lisahan diya sa Union Buntok, no? Sige ko nun silang maminaw yun. Sorry kayo, no? Ako na ba itong gihawira ng inyong gipadala nga lista, pero na misplace na ako. Basta taga Union Buntok, Southern Leyte, no? Sige ko nun silang maminaw na to. Regards mong tanan diha, no? Hinaot nga sige mong kakuha diya og tugnos. Regards Brad Boy Diharme og family og mga Gonzales pa. Si Felix Gonzales day mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si J.A. Punto Medical. Pa yung sa allergy, matingalin yung problema ni J.A., no? So ito yung problema, allergy. Ato lang akong paningkamutan, no? Una pangutana, nagsugod lang unta sa gamay nga puwa sa akong kamot, ang akong gibati. Apan, saan siya? Apan, wala mo talab ang girisita sa maong naabot may og Cebu og Patambal, no? Kataga Sambuanga man sila, no? Abot ko nagsilag Cebu og Patambal. Leprosy man kuno ang akong sakit. Nganong sakit man ko ani? Nga wala man mi sa among kaliwat. Well, proud gyud ko aning Dr. Roland Siliona akong father-in-law, no? Usa ni siya ka dermatologist, siya may hipi diya sa una sa leprosarium diya sa Eversley o diya sa skin clinic, no? Mo ni yang concern kining mga leprosy. Gamay naman lang kaso ni karon nga leprosy, no? Dili man ni siya inunta matakdan ka ani kung makiglamano ka or kuan ni siya, murag airborne ni siya. Matakdan ka ni airborne, murag nay muubo diha ni watching diha nya nakaduol, pwede ka matakdan. Pero kung makig-handshake lang ka, makig-biso-biso or mag-sharing og pagkaon o magtapad og lingkod, di ka matakdan ani. Pero kung nay mo watching diha o naabay purlong skin to skin contact, so naalagi ito yung mga sanglahon lagi nga pakilimos nya naalagi mga dalan ba mga public utility vehicle na uban mangusi so stilan po bida. Ngano kunong naasya ni ani posible nga nakakuan ka og kung pananglitan man gani JA nga sanglag ni mo basin og naakay nakauban nga dugay-dugay panahon nga naa ni aning sakita. Amo ning gitawag sa mong pagtuon og
Hansen's disease. O na ilang mga pasyente ni akong daddy na Dr. Roland Siliona, no? Siya may hipi diya sa Eversley Leprosarium sa una. So makakos ni siya damage sa nerves. Makita ni mo ni mga sakit bitaw nani nga mo ko ang kamot murag kay mo damage man ang nerves ani kay kanon man ni sa Mycobacterium leprae sa mao na ang organism or bacteria nga naka-cause ni aning leprosy. Akong balikon kay yung pangutana nganong na ako na siya nani na apektuhan ba kuno ni sa iyang bakuna sa COVID. So lahi man siguro po bakuna sa COVID, I don't think so nga bakuna sa COVID nakakos ni mo na ani, no? Ikaduhang pangutana. Ingon ng doktor diri sa amo nga allergy ra ang akong gibati. Apan wala mo talab ang iyang giresita nako maong maabot mi diya sa Cebu ug Patambal. Leprosy man kuno ang akong sakit. Amo na ni pangutana. No? Unsa mo ko naka-trigger? Bakat ba ko nang gibakunahan siya sa COVID-19 nalukop man kuno tibok niyang lawas. Naa na mga posible nga side effect ng bakuna sa COVID-19. Mo reddish ang site sa injection pero dili makakos ni siya og yung aning nga sakit nga leprosy. This is another ang imong mabantayan kung naa kay leprosy, no? Ang imong panit mo puti or mo reddish, no? Yan ay mga patches, na mga patak-patak di ang mga patches nga walay sensation. Nga muwa bitaw ang iyang imong kusyon wag di nakabati og sakit. Tumo na yung mga tilimadod. Yan murag mo dako mo baga ang imong mga nerve niya mo. Siyempre it will follow nga mo weaken ang imong muscles. Mao na makita nimo ni mga lepers kani mga leprosy nga mga pasyente magkuko ang mga kamot nga uban gipang wala lagi na damage na ang mga nerves pero ma-prevented man ni siya JA, no? Ang kining problema kung leprosy man gani guni, no? Pinagi sa pag-submit to BCG vaccination mo ni siya prevention, no? Sa mao nga curable ni siya o naitambal ni siya gitawag na to og multi-drug therapy, no? Di na ko kay numlo sa mga ngana to mga drugs sa anti-leprosy pero na antibiotic plus multi-drug therapy na anay mga kuan sila diya sa leprosarium, no? Gamay naman lang ang mga tingali inpatient diya sa Eversley, no? All outpatient taman. Gamay naman lang ang mga kaso nga ingon na ani. So sunod nga pangutana, usa ka tuig na akong medication sa leprosy apan tulo ka stab na lang unta ang kuwang hudtan og stock sa sentro ug wala sab sa mga butika. Isamot ang akong gibati, mubalik ko sa uno aning medication kay nakaundang man ko depende na sa level of improvement JA, no? Diya sa Zamboanga del Norte. Patabang diya sa inyong mga municipal health officer ug provincial health officer kung asa makasecure aning tambal aning problema ha, no? Kay naa man gina-supply sa government, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana, dako na kaayo og pangandoy sa kinabuhi. Unsa may akong buhaton aron maulian ko? Kay gusto unta kong mamaayo ko, kay di ko gusto nga makatakod sa uban. Yes, in order for you to recover from this problem, you need to submit for treatment, no? Kay naa man ni tambal nga antibiotic ug multi-triple drug therapy sa leprosy nga available diya sa atong mga sentro ug sa atong mga hospital, no? Duol og usa ka government hospital sa Zamboanga del Norte. I do not know where ka sa Zamboanga del Norte, no? Dola dia si Doktora Narcisa Villegas. Ay nagikuan kong sindangan na siya. Doktora, girefer ko Doktor ni Obra. Migami. Tabangi ko na kung problema be. Ina lang amig ako nag-refer kay og pabayron magani kag consultation, maybe na discount ihatag si Doktora Villegas, na? Okay, so salamat sa imong pagpadala sa imong sulat-suliran JA sa Zamboanga del Norte ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran.